Kining ebanghelyo nga inyong nabati karong adlawa, apasumpay kini sa Gospel niadtong Sabado, diin si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nitadlas taliwala sa tanaman sa mga trigo, ug kay gigutoman ang iyang mga tinun-an nangutlo ug mga uhay sa trigo, ug ila kining gikaon. Ug nakit-an kini sa mga Parisiyo, ug ilang gibadlong ang mga tinun-an ug si Jesus. Apan sumala pa sa maong ebanghelyo, ipasabot ni Jesus nga ang balaod gihimo alang sa kaayuhan sa tao. Ug iyag yung gi-emphasize nga bisag unsang adlawa ang pagpakita og kaluoy dili mahimo nga dili pagabuhaton diha-diha dayon. Sa ebanghelyo karon, lain na pod nga buhat nga para sa mga Parisiyo, supa kini sa balaod sa adlawng igpapahulay. Ang maong buhat mao ang pag-ayo sa usa ka masakiton. Og ilang nakita nga gihimo gyud ni Jesus atubangan nila, og tungod niini nasuko sila ngadto kang Jesus, og nagplano sila sa nagplano sila kung unsay ilang pagabuhaton ngadto kang Jesus. Pero dili kaayo nato masabtan kung anha lang ta kutob. Atong masabtan pag-ayo kung atong tagsa-tagsaon pagtan-aw ang mga characters sa gospel karon. Dunay tulo. Ang una, ang tao nga kuyos ug kamot. Matod pa ni Saint Jerome, ang Bible experts, mingon siya nga kining tawhana is a laborer. Ang iyang trabaho mao ang pag-cut or ang pagpikas-pikas og mga bato. Nga sa ato pa, bugat nga trabaho. Apan subo nga pamalandungon nga tungod sa kahago sa iyang lawas naapektuhan ang iyang kusog ug ang iyang kamot na pasmo ug dili na kini matuyod. Mao na nga giingon sa ebanghelyo, kuyos kay ang kamot nga dili na magamit, moabot gyud ang point nga makuyos kini. So dili na niya matuyod, dili na niya mapuslan. Apan unsa may iyang gibuhat? In times of necessity, wa gyud siya lain nga nahuna-hunaan nga duolon kundili si Hesukristo. Kay alang kaniya, dili angay nga magsalig sa pagpangayo aron lang makakaon. Kinahanglang mo trabaho yun aron naay pagkaon ang plato sa iyahang panimalay. Og tungod niini, miadto siya kang Isus. O gigamit siya ni Jesus aron pagpahinumdom kun unsay angayang buhaton, o giingnan siya ni Jesus dali sa atubangan. Nitindog siya nga nangutan na si Jesus unsa may angay buhaton, pagtabang o ang pangdaot. Walay nanubag. Giingnan ni Jesus ang maong tao nga kuyos ug kamot, ituyod ang imong kamot. Kung kita patingali ang naas na lugar sa maong tao, muingon tingali ta nga, dugay na ning wala matuyod, unya imo kong ingnon nga ituyod. Pero misunod lang siya. Simple, misunod siya sa mando ni Jesus. It is a command. So, it is the duty of this person to follow the command of Jesus. Kung kay iya mang gisunod, nahibalik ang iyang kusog.
Sun sa mibot ipasabot sa maong karakter. Ang iyang ipasabot sa panahon sa panginahanglan dool kang Hesus. Kung unsa may gimando ni Hesus, diha kanimo sunda. Kay si Hesus maoy tubag o si Hesus maoy imong kusog aron makapadayon ka sa imong buhat o trabaho o makakaon ka o makasupport ka sa imong pamilya. Ikaduhang karakter sa Ebanghelyo karon mao si Hesus. Kung inyong gipaminaw sa Ebanghelyo karon, it is always the intention of Jesus to do good. Bisag asa siyang lugara mahipunta, bisag unsang adlawa, maayog yod ang iyang buhaton. Apan, na ay mga tao nga dili mahimuot sa iyang gibuhat. Tataw kaayo o klaro, ipasabot sa karakter ni Hesus nga kanang giingon sa iningles, we cannot please everybody. Bisag unsa nimo kamatarong nga tao, bisag unsa kamatarong ang imong gibuhat, dili gyud ka makapahimuot sa uban. Kay alang sa uban, ang imong mga maayong buhat, hudlat alang sa ilang kinabuhi, tungod kay sila wala magtarong sa ilang kaugalingong kinabuhi. Ikatulong karakter, ang mga Pariseo. Ang mga Pariseo nagpakita og kinaiya nga wala gyoy laing mabuhat sa kinabuhi gawas sa pagpamantay ug pagpanghilabot. Kung naay mga Pariseo kaniadto sa atong panahon, naay maritis og mirasol nga wala gyoy laing nabuhat sa ilang kinabuhi gawas sa pagpamantay ug pagpanghilabot. Apan unsa may awhag ni San Pablo, sumala pa sa unang pagbasa nga inyong nabati, niingon si San Pablo, agig tambag. Sa ulugon ta ang pumbira sa walay paggamit sa pan nga sinambugan, sa daang patubo nga mao ang pagpatubo sa sala, kundili sa pan nga walay patubo ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. Kung nasayop ta kagahapon, kagahapon rato, karon bag-ong adlaw, bag-o na usab nga kinabuhi, bag-o na pod unta ang atong kinaiya ug mga perspektibo ug orientation sa kinabuhi. Dili nato sagulan, kundili tinguhaon nato nga putli ang atong hunahuna, putli ang atong pagbati, putli ang atong mga buhat, o putli ang atong kinabuhi. Dili ta magpadala sa daotan, kay kung magpadala ta sa daotan, magpabilin ta nga sama sa mga Pariseo. Manindog palihog.